Ngayong masinati ang init niya panahon daliwa sa pagpanagom. Alang sa dugang weather update, aniya si Ned Salitrero, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nakaapekto sa Visayas o Mindanao. Samtang wala gihapon kitay low pressure area o bagyo nga naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ug tungod niini, ang epekto sa ITCZ o kaning gitawag natog southwesterly surface wind flow o hangin gikan sa habagatang kasadpan ang nagdala og madag-umong kalangitan sa Western Visayas na nagdala usab og katag-katag ng mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Samtang diri sa probinsya sa Cebu, guban ang dapit sa Central Visayas ug ang Eastern Visayas, padayon na makasinati og init na panahon, di na doon na lang kitay mga patak-patak na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat, labi na sa hapon ug sa kagabhion. Samtang kahimtang sa atong hangin o kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin, nagagikan sa habagatang silangan ngadto sa habagatan, ang nagpasulabi sa tibok Central Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Gahapon naka-record kita og maximum temperature nga niabot og 34.3 degrees Celsius ug atong heat index niabot usab og 44 degrees Celsius. Ug para sa atong temperature forecast sa Metro Cebu, magsukad gikan sa 26 to 34 degrees Celsius, samtang sa Bohol 24 to 33 degrees Celsius ug 26 to 33 degrees Celsius sa Dumaguete City, samtang diri sa Bacolod ug Iloilo City 26 to 33 degrees Celsius. Ug diri sa Eastern Samar 25 to 34 degrees Celsius, sa Tacloban City 25 to 33 degrees Celsius ug 26 to 32 degrees Celsius sa Maasin City. Ug katong mga maong temperature range, posible ka nang makahatag nato og heat index nga mag-range between 40 to 43 degrees Celsius. Ang adlaw mosilang ugma sa alas 5:21 sa buntag. Ug para sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug i-follow usab ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube accounts. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands Salitrero, daghang salamat.